Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon magpakaunta sa atong mga kabataan nga under siya sa ato ang reading program. Nanay, turo mo dunong ko. Wow, good morning mga teachers. Yeah. Wow, giilisan jud nila ilahang gihubo jud nilang uniform baka nag-t-shirt na lang kay nagpack sa ilahang kuan. Yes. Pero si ma'am wala ilisan. Wala. Sige. Layo mo na mo. Okay, magpakaon. Wow, spaghetti by Ma'am Rocky Piteri. With loaf bread. That is donated by atong sponsor, the teachers of Agman Elementary School. Nag-amot-amot sila para sa kabataan nga under sa ato ang reading program. Ang nanay, turo mo dunong ko. Among ihatod karon sa kada purok. Pero ma'am, pila gani ato ang mga bata karon? Pila atong mga bata under sa kaning reading program? Ang ato ang mga bata karon sir na under sa ato ang program sa reading, mga 59 ka recipients sir. 24 ato ang non-reader, then 35 ato ang frustration. So mao na ang amo ang gina paningkamutan nga ang mga di ka basa makabasa. Yes, sir. Sa tabang dun sa ato ang pasalamat dito sir sa ato ang programa na nanay turo mo dunong ko kay. Yes. Sila jud ang nagatabang o assess sa ato mga bata para jud makabasa. Yes, ma'am. Thank you. And congratulations po sa imo as reading coordinator din sa atong school. Sir. Para sa atong kabataan sir. Yes, para sa kabataan and bayan. Yeah. Wow, kadagan na ilahang nabalot, kinahanglan makabalot taog mga 80 no. Kay unsaon na lang ang para teachers ug ang iyang anak di nato pakanon. Sad na ay mga gustong mutabang sa amo ang sponsor sa mo reading program, ang dami para sa amo ang kabataan man ni dili lang kay makabasa sila, mabusog pag yun sila. Yes. Aron ganahan pud sila magtuon. Busgon aron makakat-on. Sa schedule nato sa mga pagpakaon, Ma'am Ria, sa ato ang kabataan. Every month. Inahangin na mga naay mulumong kasing-kasing nga donate or mo tamang aron sa pagsuporta, pagkadalin sa among programa para sa kabataan. Kay karon wala may ka-partner aning amo ang spaghetti, tubig lang sa. Ma'am Joanne? Okay, sa mga naay malumong kasing-kasing diha, ang among mga estudyante karon kasing ganahan mo maghatag og mga school supplies kay kinahanglan ko sila nga sama sa mga lapis, mga papel, mga reading materials na mas makatabang pa sila para makapa-improve sa ilang pagtuod o pagbasa. Sa mga naay malumong kasing-kasing diha, andam ka inyong idawat sa inyong mga suporta. So, unsa pa may inyong gihulat? Pagdali na mo. First come, first serve. Tabang na para sa Agman. Tabang na! Basta Agman! Para Agman! Busgon! Aron! Makakaon! Okay, daghan kayong salamat. Unang-una sa amo ang school head nga maabay una-una nagpasiog dani ngadto sa among coordinator, then mga pilo teachers karon niya naputos-putos. O napagay dugang pasalamatan unya ang kanang mga mag-donate kasi ginagmay lang. Yes. Among programa sa pagpabasa. Yay! Yes, Ma'am Karen! Salamat kaayo Sir Jessie kay siyang nag-donate sa among spaghetti. Pinaka-generous na school head. Beef spaghetti na ha. Karne dyan na siya nga beef. Dili siya Carne Norte or Lucky 7. Dili na ta sponsoran anis. Sponsoran sa Lucky 7. Kalaban na ta sa Lucky 7. Kailan na.
Una nga nagkaon ang koan, si teacher. Ilawan sa nato. Sige, pangaon sa mo. Basig ang muhatag ani ron, gutom. Dito siya. Oo, kalami ani eh. Ang gusto. Oo, nag-brush ko ulit karon lang. Guys, ulit. Asa taon sila kadang reject sir. Reject re ato. Reject sir. Ala, wala na dyan din na. Thank you very much to our very beautiful, brilliant, with a good heart District Supervisor Dr. Ana Ridaniel, ma'am. Daghang salamat sa 1 ka kilo nga spaghetti pack para sa kabataan dinhi sa Agman. Thank you very much, Ma'am Ana. Here we go, adto na ta sa ato ang mga kabataan sa kapurukan. Yes, kauban ang mga magtutulo, magpakaon taog. Loaf bread with his spaghetti nga giluto ni Ma'am Rocky. Dara! A few moments later. Red rope. Mine is mine. Ano eh? Okay, very good na lagi na ka. Kani, ang sama na eh. Oo. Awod na oy. Kagbasa? Ang grade nimo? Grade 1. Very good. Isa mo, ari pa ka diri kay mag-practice og basa? Oo. Mag-practice jud og basa ha? O ngano mag-practice mo kagbasa? Para mag-develop basa sa kuan sa module. Module, very good. Oh. Mag-practice pa jud og basa para mukaon pa jud tagdaghan ha. Sunod ha kada bulan. The farmer is mad at me. Okay. Sayang ang mga video sa yaya. Taas ang mga... Yes, sa grade. Grade 3? Oh. Very good. Very good. Practice basa ha? Very good. Here we go. Medyo lang kuan. Mga kabataan. Te, maayong hapon. Maigan eh. Muna among para teacher. Nya, kumusta man? Kumusta man? Kumusta mulong? Dali, ayaw pagkuan. Di manago. The farmer is mad at me. Wow. So we use this art tool, the accelerated reading technique tool, an intervention tool for decoding in English. Yay. Practice magbasa ha? Yes, sir. Oh. Thank you, teacher. Okay. Wow. Sige, good luck. Practice. Basta kayo magpakaon ng jud ha. Sunod na pod, lahi na pod. I-practice. Oh, salamat kayo. Meanwhile. Mga maestra. Saka sa bunod. Start na pa sa ato ang reading. Pahalipay. Wow. Pahalipay. Gikan kay teacher. Kay Sir Jesse o sa mga teacher. Okay, Ma'am Ana. Okay, Ma'am Ana. Ano kayo na? Tagaan, kung dili mo basa, mauna, budol ila teacher. Bago ma, ngayo og juice og spaghetti. Paano di-start? Paatuhod, balikan ulo. Patatriga. Paatuhod, balikan ulo. Ayaw, sama. Kinsay gusto makitaan sa katawhan? Ang sa mundo ang very good. Sakit ang puso ni Mama. Nakunsa daw si Mia? What's the color of the roof?
naman ang taas o kuko? Wow, very good. Unsa man daw ang kuko ni mama? Oh, sige. Asa grade mo yan? Ay, grade 3. Paspas na lang. Wow. Ano siya? Uy, effective. Practice magbasa ha. Practice pa ha. Sige, sunod na po. Salamat kaayo. Salamat kayo sa among active nga para teacher. Dagan na kabalo mo basa diri ah. Mao gani mo ganahan man po ko kay madala ang ako ba? Oo. Mo sunod-sunod gani siya diri oh katini. Oh. Mag-TV man ko magabi ana. Oh. Para jud siya mag-practice. Magsunod-sunod gani siya diri. Nay adlaw mani na sila diri mga bata ako sibihan oy. Ay, kuan lang oh gani. Pero manay na nako kada brightness nang gid atong klase kung ano mo ganahan mo tan-aw lang. Oh, ma-open lang ani. Para na sila sundon gani. Dagan active diri no. Dagan sila. Ganahan man sila ng TV mo na. Yay! Clap. Yay! Shout out, go! Kinsa man? Shout out daw si Ma'am Rocky kang Ronnie. Yay! Dato daw ta sa, ano sa to? Dagat si tatay. Dagat si tatay, Ronnie, wala tami.